May ngadlaw, mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karong adlaw magapadayon kita og tuon ni aning labi ka importante na pagtulunan mahitungod sa apostasiya na akong gipanguluhan, The Spiritual Anatomy of Apostasy. Sa binisaya panahubad, ang spiritual na anatomiya sa apostasiya. Ana kita karon sa ikalima na yugto ning atong pagtulunan. Gamayng pahinumdum ha, kadtong karon pa lang nakadungog ning akong sermon karon, ako kamong giawhag sa pagbisita sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Mile 7. I-type lang ninyo MYLC7 aron didto ninyo matanaw ang part 1 hangtod sa part 4 ning atong pagtulunan karon, aron mas masabtan ninyo maayo ang apostasiya. Dugang pa, napakoy uban pang mga wali didto na inyong mapamati. Kadtong kasunod sa akong wali diri sa inyong simbahan. Ayaw lang mo pangunaha, hulata ipasalida diri sa inyong simbahan. Dili ta magdugay, ato dayong ribihon ang mga nilabay natong natun-an. Una sa tanan, unsa gani pasabot sa apostasiya? Maukini ang tinuyo na pagsalikway, nakapangunahuna na ka o imo nang nadesidar na mubiya sa imong pagtuo na sa una imong gidawat. Unsa may hinungdan nganong nakahimo man ka pagsalikway sa imong pagtuo. Importante gayud na atong matun-an maayo ang apostasiya. Ngano man, unsa may rason ang una? To understand the nature of true faith aron masabtan ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Ikaduha, to examine our faith sa pagsusi sa atong pagtuo. Ikatulo, to walk by faith through God's grace. Ang paglakaw sa pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios. Ang ikaupat, to guard against deception aron magbantay batok sa panlimbong. Ang ikalima na rason, to remain steadfast in the love of God aron magpabiling ligon sa gugma sa Dios. Ikaunom, to be vigilant against greed aron magmabinantayon batok sa kahakog. Ikapito, to guard our hearts carefully against pride aron mabantayan pag-ayo ang atong mga kasing-kasing batok sa garbo. Ikawalo na rason, to expose unbelief as the root of apostasy aron ibutyag ang pagkawalay pagtuo ingon nga gamot sa apostasiya. Og ang kinalasan nato nagituki, to heed biblical warnings pagpamati sa mga pasidaan sa Biblia. Unsa man ni na mga pasidaan na gihisgutan sa Biblia? Kini nga mga pasidaan kung sa tawo pa ni mga balatian ni siya o kaha sintomas na nagpasabot na milala na misamot na ang imong sakit ug hapit na ka mamatay. Kaning mga pasidaan, sintomas ni na nagpaila na hapit na mahuman ang kalibutan ug moabutay na ang paghukom ni Kristo sa kalibutan. Unsa ganito sila? Ang una, pagdaghan sa mga natural nga kalamidad. Ikaduha, pagdaghan sa mga mini na propeta ug mga bakak na tudlo. Ang ikatulo na mga pasidaan na hapit na ang paghukom sa Dios, mas mudaghan ang mga mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Ikaupat, musamot ang mga pagluto sa mga magtutuo. Ug ang ikalima, mudaghan ang mahulog sa apostasiya. Sa nilabay ato pod gituki ang 5 ka mga ang-ang stages sa mga pagkahagbong sa apostasiya. But pasabot, dili ni siya diretso na nibiya ka sa imong pagtuo, na ani siya'y mga ang-ang, ug karon atong tan-awon unsay mga rason ang usa ka tawo makahimo og biya sa iyang pagtuo. Unsa ganito? Ang una,
neglect of prayer and devotion, pagpabaya sa pagampo og debosyon. Mauni ang hinungdan ug siniguro na pamaagi aron ka mubiya sa imong pagtuo. Tungod kay ang pulong sa Dios hinagiban ka na sa magtutuo aron makahimo kini og buntog aning mga pagsulay sa kinabuhi kay walay lain kundili ang pulong sa Dios. Sa pisikal na panglawas, dili ka mabuhi kung dili ka mukaon, di ba? Mamatay ka. Ang sulti pud sa mga eksperto, ang kasagaran tawo, dili kasugakon na walay kaon ug inom tubig sa 3 hangtod sa 5 ka adlaw. Siniguro mamatay jud na siya sa gutom. Ang Biblia pod klaro kayo na nagpahinumdom. Si Ginoong Hesus nagsulti, naunsa man ang kasulatan nagasulti, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang, dili sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong usab nga gisulti sa Dios. Sa ato pa, ang tao wala lamang nanginahanglan og pagkaon sa panglawas, kung dili pagkaon usab sa espiritu. Dili kay panglawas lamang ka, kung dili naapog kay espiritu, naapog kay kalag. Pasabot niya na kay ang atong kusog sa matag adlaw, atong gikuha usab sa pulong sa Dios. Pangutana, kapila man mukaon ang tao sa matag adlaw? Ang uban kaduha, ang uban katulo, ang uban jud kay kaupat o kaha kalima kung labuto nato ang snack sa hapon o gabi. Sa kultura sa kapanahunan ni Ginoong Hesus, ang mga Hudiyo ug mga Romano normal sa ilahan na mukaon kaduha sa usa ka adlaw, sa buntag lang ug sa gabi. Apan sa Western, sa Amerika ug sa Western na kultura, atong gisunod karon sa kadaghanan nasod kay katulo hangtod sa kalima na mukaon matag adlaw. Normally, ang tawo igo na masustinar sa pagkaon kaduha sa usa ka adlaw. Maudi ay sa Biblia nagaawhag pud kanato, ato ni siyang basahon sa Psalm chapter 1 verse 2. Apan ang iyang kalipay, ang kalipay kuno sa Kristohanon, unsa maning kalipay sa Greek, hipis. But pasabot, dili ni basta obligasyon kung dili lalom na kalipay. Unsa yang kalipay? Ang kalipay sa Kristohanon anaa sa kasuguan, sa pulong sa Dios. Ug sa iyang kasuguan, siya nagapamalandong. Magapamalandong kuno ta. Unsa ding pamalandong sa Grigo? Yege. Gihinay-hinay ug dili taphaw na klase na pamalandong kapila adlaw o gabi. Sa ato di ay kaning sugo na pamalandong, dili ni basta-basa lang sa pulong, kung dili sabton sa hinay-hinay na naay kalipay. Ang pagkaon, dili ni siya dinalian, basta lang ka makakaon. Dili na siya, kung dili imong i-enjoy, i-masticate, ang pagkaon, hinahinayon nimo og usap aron malanghap nimo ang kalami. But pasabot, imong pugon maayo ang pulong sa Dios. Kapila nimo buhaton ang pamalandong kaduha, sama sa pagkaon sa panglawas, ang pagkaon sa espiritual sa buntag o gabi. Karon, atong basahon ng sumpay sama siya, kung ikaw kuno mamalandong, sama ka sa kahoy nga nagtubo, daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa timbunga, ug ang dahon, unsa maning dahon, pagtuo nimo niini dili malaya sa tanan niyang buhaton siya, unsa man magmalampuson. Unsay pasabot diri sa mamunga sa timbunga?
But pasabot, gamiton ka na walay sayang sa imong panahon. Wala ka nag-usik-usik sa kadaganon sa imong Bible study, kung dili tanan nimong lihok, giandam na sa Ginoo, tanan nimong buluhaton, mamungahon ka sa tanan nimong buhat, tungod kay ang tanan nimong buhat, imong gihatag sa Dios sa pamalandong. Hala, basin mapakyas ko. Hala, dili man ko may na leader, uy. Dili ko kabalo mo Bible study, o kahawala ko'y talento sa pag-lead, sa pagkanta, sa praise and worship, o mahadlo ko, Lord, sa mga pagsulay sa kinabuhi. Paminaw, ayaw mo kabalaka. Ang imong dahon, dili malaya. But pasabot, taliwala man sa mga pagsulay o kasakit, ang imong pagtuo dili matay og nga naman. Si Kristo, ang bato na nagapalibot nimo, busa, ayaw kalimot sa pagkaon sa iyang pulong. Matag adlaw, ang hinagiban aron dili ka mapaling-paling ug mahagdong dali sa apostasiya. Apostasiya ha? Unsa man? Regular na pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mao kini ang sustansya na nagahatag og kusog ug kalig-on sa kinabuhing Kristohanon. Ayaw sige kabalaka, usa kay akong buhaton ha. Kay ang tanan natong lihok sa usa ka tawo na nagdependar sa pulong sa Dios, kay panalanginan ug hatagan og kalampusan. Dili aron ikaw mahimong maadunahan, dili but pasabot maadunahan ka sa bahandi, kung dili malampuson ka, but pasabot ana sa tanan nimong buhat, kay ang tanan nimong buhat giuna nimo ang pagsalig sa pamalandong sa pulong sa Dios. Kintahay, naakay napulo ka Bible study na gidumala sa usa ka adlaw. Unya, kung ikumparar sa imong igsuon sa pagtuo, ang imong igsuon sa pagtuo kay naay Bible study kausara sa usa ka adlaw. Karon pangutana, asa man ninyo ang mas gigamit sa Ginoo? Ikaw na naay napulo ka Bible study o imong igsuon na naay usara ka Bible study? Bisa na pa kay napulo ka Bible study na gidumala, kung dili ka epektibo sa imong pag-Bible study, walay bili imong kahago. Mas maayo pang imong igsoon na usaray Bible study na gidumala, kay mas gigamit pa siya sa Ginoo. Paminaw mo ha? Business does not equal productivity. Ang pagka-busy dili na nagpasabot sa pagka-produktibo. Ha? Ang epektibo na gigamit sa Dios ang imong kinabuhi, dili mahimo sa kaugalingon na kusog, kung dili sa pagsalig na gamiton kaniya sa iyang pamaagi. Gamiton ka lamang kung imo siyang giprioridad. Gitagaan nimo og panahon sa pag-ampo ug pamalandong ang iyang pulong. Business does not equal spirituality. Ang pagka-busy, dili katumbas sa pagka-espirituhanon. Wala nagpasabot na mas daghan kag aktibidade sa simbahan o kaha mas reliyoso ka na mas Diyosnon ka. Dili na siya mao. Ang tawo na Diyos nun o gigamiton maayo sa Ginoo, kadtong tawo na wala gasalig sa iyang kaugalingong kusog. Karon ang pangutana, kinsa man na siya? Unsay sulti sa Biblia? John 15:5 atong basahon. Mao ni sulti ni Hesus ha, ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Si Kristo kuno ang punuan, kita sanga. Ang magpabilin kanako, unsa man ni sa Greek, meenit in imoe, kaning magpabilin kanako, ug ako kaniya mamungag daghan. Kung magpabilin ka ni Hesus, mamunga ka. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Si Kristo ang tinuddan sa tanan natong kusog. Karon, sabto nato niha, unsay pasabot diri sa gisulti ni Kristo na siya ang punuan ug ikaw ang paras. Mo't pasabot, punuan kay si Kristo ang tinubdan sa gahom, kusog ug sustinto, ug ikaw usaramang ka sanga.
kita ang sanga, aron kita mamungahon, aron kita magamit maayo sa Dios sa tanang kalihukan, magpabilin ta ni Kristo, miinit in imoe. Karon ato ning sabton maayo unsay pasabot aning pulong ni Kristo na kita magpabilin diha kaniya. Unsa ganito sa Greek, sayop dayto akong pag-pronounce kaniya ha. Miinati en eme. Miinati in eme, magpabilin ka nako. Usa ni siya kasugo na kita magpabilin ni Kristo na dili matarog na pagsalig ug pagdepender kang Kristo Jesus. Sa ato pa mahimo ka lamang malig-on ug magamit maayo sa Dios kung ikaw magpabilin na dili matarog sa imong pabilin. Unsang klaseng pabilin? Asa ka magpabilin? Kang Kristo Jesus ka magpabilin. Pero sa unsang paagi ka, tagaan ta mog storya sa duha ka igsuon na magtutuo. Paminaw mo ha, ang kaning mga igsuon si Marta og si Maria. Sa dihang nibisita si Jesus sa balay ni Marta og Maria, si Kristo Jesus nagasugod dayon og tudlo sulod sa panimalay ni Marta ug ni Maria. Si Maria nagapungko uban sa mga tinun-an na namati sa pulong ni Kristo. Apan si Marta perti ka busy nagpreparar sa pagkaon sa mga bisita, na overwhelmed si Marta sa kadaghan trabahoon ug wala mitabang ang iyang igsuon na si Maria kay nagpungko raman dito na minaw kang Kristo. Busa nireklamo siya kang Ginoong Hesus. Atong basahon sa Luke chapter 10 verse 40b. Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdahan man lamang ako sa akong igsuon sa tanan bulahaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako. Unsay sulti, unsay tubag ni Ginoong Hesus? Atong basahon ha sa verse 41. Marta, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang. Sabot pasabot diri. Marta, mo ni sulti ni Hesus, daghan kay kang mga gipanghuna-huna. Gipuno nimo ang imong kaugalingon sa mga kagul-anan aning kalibutan na. Di ba? Kadaghanan nato ining ani man sad og kiniiya sama ni Marta. Busy kaayo sa mga trabahoon aron nato ipakaon sa tong pamilya, natay ipakaon, natay pambayad sa eskwelahan, bayad sa kuryente ug uban pa mga bayronon. Ug usahay na di panahon na dili ta kaapas sa mga bayronon sa kalibutan, sa mga kagul-anan tungod kay usahay daghan mga panghitabo na nasakit sa pamilya, na hospital, birthday sa mama, gibitar ka sa kasal, nawala joy na nabilin sa imong mga pangkonsumo. Unsaon na lang kunino, na overwhelmed ta sa kadaghan sa kagul-anan, sa kadaghan responsibilidad o kagul-anan. Si Marta pod naguol og gikapoy sa kadaghan ng mga responsibilidad og paminaw niya walay mutabang niya. Panon say gisulti ni Kristo diha kaniya? Padayunon ng tugbasa ang sumpay verse 42. Nga usara man untay gikinahanglan, gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Mao ni ang sulti ni Kristo Jesus, usaray gikinahanglan. Unsay pasabot ni Ginoong Hesus diri? Samtang nataaning kalibutana, dili intawon muundang ang kagul-anan o kabalaka. Apan usaray angayan natong buhaton, unsaman buhata ang gibuhat ni Maria. Unsa ang gibuhat ni Maria? Ang muhatag panahon sa pag-ampo o pamalandong sa pulong sa Dios. Ang paghatag gahin sa pag-ampo, maghatag ka na og kadasig kanato sa Ginoo. Na ginuuray bahala sa tanan ug iyang gitubag ang atong kabalaka sa kinabuhi, pinaagi sa pagsalig lamang kaniya. Ang pamalandong sa iyang pulong naghatag ka na og kusog aron atong mabuntog ang kalibutan ug mga pagsulay niini.
Nganong gihiskot ko ani mga igsuon, unsay gisulti sa Hebrews chapter 12 verse 2, itutok nga itong mga mata kang Hesus ang tagsulat og tighingpit sa pagtuo. Si Kristo ang tinghigpit, si Kristo ang nagsulat sa atong kinabuhi, ang atong hinagiban batok sa mga mini na panudlo aron dili ta mahagbong sa apostasiya. Ang atong kadaugan sa kalisdanan kagulanan mao ang pagtutok diha kang Kristo, pinaagi sa paghatag, abide in Him, paghatag panahon, paminaw ug pamalandong sa iyang pulong. Pamati mo kay labi kayo ni kay importante. Ayaw pagtuo, nakusganta batok sa kalibutan. Ayaw pagtuo na ligunta sa mga kabalaka ng atong pagtuo na mas maalamon ta na kaysa ni Satanas. Ayaw mo pagtuo na dili ta madutlan sa temptasyon ug mga pangilad aning kalibutana. Gisiguro ko ninyo, magpabaya gani mo sa inyong pag-ampog pagtuon siyang pulong, dili madugay mubiya ka sa imong pagtuo. Gisiguro ko ninyo sa walay pagduha-duha. Mao ning gisulti sa Biblia, 1 Peter 5:8 atong basahon, pagmaigmat ug pagmabinantayon kamo. Kaklaro na mga igsuon. Ang inyong kaaway nga mauang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nangulob, nangitaog, tokbunon. Kabantay mo sa liyon, kinsa man ang kasagaran target sa liyon. Kadtong mga bata, kadtong masakiton o kadtong huyang. Ang taktika ni Satanas na sayon mailad o sayon tukbon kadtong mga tao na huyang sa pagtuo, bata sa pagsalig o masakiton sa espiritu kay wala nagakaon permi sa pulong sa Dios na nagahatag og kusog pagbuntog ni Satanas. Kung imong gitawag imong kaugalingon og magtutuo, apan wala ka nagbuhat aning labing sukaran sa pagbansay, aron mutukod ang imong pundasyon, mura ka gadula-dula sa imong kinabuhi. Imong giusikan ang imong kinabuhi. Wala nimo seryosoha ang paglakaw isip Kristohanon. Pamati mo ha, pamati intawon mo. Ibutang kini sa inyong kasing-kasing kay labi kayo ni kaimportante. Matthew 7 verse 24. Busa ang tanan na nakadungog sa akong sulti, mo ni sulti ni Hesus, ug nagtuman, unsa ni sa Greek ang nagtuman, poieo. Niini, kung nagtuman ka sa pulong sa Dios, mahisama ka sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Karon ato ning sabton, unsay pasabot aning nagtuman? Sa Greek pa kay poieo. Gipasiug na niini ang aksyon. Dili lamang ang pag-uyon o pagdayig. Dili ni basta pagtuman na kutob lang sa huna-huna o kaha pagdayig. Unsay pasabot ni ana? Kintahay, nagwali inyong pastor na nagpasabot sa inyo unsa ka importanteng pag-ampo ug pamalandong sa pulong. Ang natural na reaksyon basing kasagaran ninyo kay muuyon lang o kaha musulti, kanindot sa imong wali pastor, oy daghan kay kog nakatunan. Paminaw, dili na siya ego na reaksyon, dili na mao ang gipangayo diri. Gisugo ka sa pagtuman, dili lamang sa pag-uyon sa hunahuna. Ang gipangayo sa imo, determinado na desisyon na imong buhaton ang imong nadunggan na wali. Mauni ang pasabot diri sa poieo. Ang gipangayo diri, nagpasabot og padayon na dili lamang na naandan nga pagsunod. Dili sa usa ka higayon nga buhat, not a one-time event. Ang gipangayo na pagsunod kay dili sa makausa o makaduha o makatulo na kahigayon, kung dili sa tanan higayon imong pagbantayan na maayo na imong pagasundon ang pulong sa Dios sa hingpit. Naidaghan mga magtutuo na
nagasimba taga Domingo, wala jay sipyat, paminaw nila igo ura kaayo na. Nakasabot rang Ginoo kay busy manggud ko sa akong panginabuhi. Sakto ba na pagtuo mga igsoon? Daghan mga magtutuo na faithful kuno na bana, faithful kuno na asawa, responsable kuno na amahan siyang pamilya, muhatag jud siyang tithes ug offerings, faithful pud kaayo. Nagatuo ba mo mga igsoon na igo ra na siya? Mao ba na ang hulagway sa faithfulness? Paminaw, pakyas gani ka sa pamalandong matag adlaw sa pulong sa Dios, dili ka faithful na bana, dili ka faithful na asawa, kay ang numero unong hinagiban aron ka makapanalipod sa imong pamilya, dili lamang sa imong kaugalingon, kay ang paghatag panahon sa pag-ampo ug pamalandong. Himuon nimong ligon ang imong kaugalingon aron makapanagang ka, dili lamang sa imong kaugalingon, labot pud ang imong pamilya. Pamati, kinsa ninyo ang nag-meditate sa Bible matag adlaw? Tinundanay lang, kinsa ninyo? Dili ni siya pag-insulto ha? Kamatuuran ni tungod kay gigugma ko kamong tanan. Akong nasabtan, nagrabi kalisod ang kinabuhi, na siniguro na mahagbong ko. Mahagbong ko kung dili ko magpabilin sa pagsunod sa iyang sugo. Hadlok kay ko mga igsoon na dili ko kaampo ug dili ko kapamalandong siyang pulong matag adlaw, kay kabalo ko na perti na ko kahuyang, na wala ko'y mahimo sa kong kagalingon kung dili ko magpabilin kaniya. Ang akong pag-ampo, ti mailhan ka na wala ko'y kusog sa kong kagalingon. Dili gani ka mugahin sa pag-ampo, timaan ka na sa pagkahambugiro nimong dako. Abi nimo, makaya nimo ang kalibutan. Abi nimo, makaya nimo ang temptasyon ni Satanas tungod kay kusgad ka ug ligon ka sa imong pagtuo. Pagbugal-bugal ka na ang imong gibuhat ug imong gisaalang-alang ang kalag uban ng imong pamilya. Ayawid taon. Kahadluki ang pagsalig sa imong kaugalingong kusog. Nandili jud ka kahatag og panahon, kay para nimo busy jud kayo ka. Daghan jud kag pangatarungan. Agoy, kung mauna inyong pananaw sa pagkakristohanon, kagamay pa intawon sa inyong pagkaila diha ni Kristo. Kung mauna, undang na lang, ayaw na simba taga Domingo. Walay bili inyong pagsimba. Walay bili inyong pagkanta sa praise and worship. Walay bili inyong pagfellowship. Puro bugal-bugal lang inyong gihimo sa Diyos. Nganuman, gausik-usik mo sa panahon sa Diyos o sa panahon sa inyong pastor. Mas maayo pa, muli na lang mo. Ngano di ay? Pasabton ta mo ha? Pasabton ta mo. Walay part-time na Kristohanon. Hangtod na dili ka andam. Isugali imong tibok kinabuhi sa Dios, dili ka takos sa panahon sa Dios. Mauning gisulti sa Luke chapter 14 verse 28 atong basahon. Kun usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang manaon pila ang magastos aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikapahuman ni ini. Tagahan ta mo example ha. Ang akong papa, nagpatukod na siya og building diya sa Butuan. Mga, abot lang, pila ka ang andana. Basin tulura siguro. Apan ang problema kay nahutdan siya og kwarta para ipatiwas. Sa inahitabo, nag-uros-uros iyang kahinam na magpatukod og building, apan wala niya ma-estimate pila judi ay iyang magasto. Unsay nahitabo? Ang building pila na katuig wala magamit. Pagmayo. Daghan kay mga tao ining-ani og kinaiya. Nag-urus-urus ang pagdawat ni Kristo. Lord, gidawat ni ka na Diyos na ako og magnuluwas. Apil dayon sa simbahan. Apan ang problema, wala kwintaha ang gastuhon sa pagkakristohanon. Wala kwintaha ang the cost of
discipleship. Atong basahon ang sumpay diri ha, verse 29. Unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan. Biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisamputan. Say pasabot dire, kung dili ka katuman sa tanan sugo ni Kristo, biay-biayon ka sa tanan. Kinsa ang pasabot diri na tanan na mga saksi sa kalangitan, ang Dios, labot na mga anghel, labot na mga santos dito sa langit. Mao ni ang gisulti sa verse 30 atong basahon. Ug mingon sila, kining tawhana nagpatugat-tugag tukod og turi, apan dili di ay makahuman niini, maupod ang espiritual na pagtubo. Ikaw nagpatugat-tugag dawat ni Kristo, dili man day kahimo pagtugyan siyang kinabuhi na walay reserbasyon. Ayaw na lamang pag-usik-usik sa imong panahon, kay wala kay bili na pagka-Kristohanon. Bahalag masakitan mo ani akong wali diri. Binuang ka na imong gibuhat. Gausik-usik ka lamang sa mga resources sa simbahan. Ang katuyuan sa imong kaluwasan, dili aron lamang maluwas ka sa kalayo sa impyerno. Selfish kay na panguna-huna. Kung dili aron may sama ka sa kinaiya ni Kristo. Kung wala kay intensyon sa pagkaseryoso sa paglakaw ni Kristo, gausik-usik ka lamang sa panahon sa inyong pastor ug sa uban ninyong kaigsuunan sa pagtuo. Wala ka giluwas para mapadayon ka sa imong pagkahipokrito, aron sa katapusan mahagbong ka lamang sa apostasiya, umubiya sa imong pagtuo. Atong basahon ang Luke chapter 14 verse 30. Ang asin maayo, apan kung kini kawad-an sa iyang kaparat, dili na kini maparat pag-usab. Ikaw, gitawag ka na mahimong asin sa kalibutan. Apan kung magpabaya ka na dili maminaw, wala kay pulos, mawagtang imong pulos. Dili ka kahatag og panahon kay busy ka sa imong trabaho, nan paghilak sa Dios tungod kay ang imong kalag kuyaw sa paghusga ug mahagbong sa apostasiya. Verse 31, sumpay atong basahon. Dili na kini magpulos sa yuta o maggamit nga abuno, kung dili ilabay na lamang. Grabe no, ilabay ka. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Busa, say pasabot dire, maminaw ta. Dili ta magpapaling-paling sa atong pagtuo, padayon tang mainiton sa atong panilbi, padayon tang nagatutog kang Ginoong Hesus, padayon tang magasunod sa iyang sugo na walay reserbasyon, kay ang tao na dili kahatag sa tanan, dili ka na takos sa Dios. Padayon tong basa ang Matthew 7 verse 26. Apan ang tanan, paminaw mo ha, na nakadungog sa akong sulti, mo kunong gisulti ni Ginoong Hesus, ug dili mo tuman niini, mahisama siya sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa buhangin. Ikaw na nakadungog sa pulong karon, ikaw na gitagaan og dakong higayon sa pagsunod sa pulong sa Dios, apan imo gihapong gipalapos ang pulong sa imong pikas dunggan. Unsay tawag nimo? Buang-buang kang tawhana ka, sa malangka imong gitukod imong balay, imong kinabuhi sa buhangin, walay pundasyon sa imong kinabuhi, matumpag na imong pagtuo ug dili madugay. Mubiya ka sa panahon sa bagyo ug mahagbong ka sa apostasiya, kay ang imong spiritual na pundasyon wala nagabarog sa bato na si Ginoong Hesus, kung dili sa buhangin. Unsay but pasabot sa buhangin? Sa kaugalingon nga pagsalig. Si Kristo ang bato sa atong pundasyon na dili matayog sa bisang unsang bagyo. Paghatag panahon paminaw, paghatag panahon pagsunod sa iyang pulong. Gihatagan ta sa pulong sa Dios, sa tanan huraminta aron kita mutubo sa pagtuo.
Atong basahon 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang tibuok kasulatan, dili parte lang sa kasulatan ha, ang tibuok yung kasulatan. Gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong, aron kita mahimong mapuslanon, aron kita mahimong maligon sa atong pagkakristohanon. Mao kini ang basic Christianity 101. Kung magisgot ta og math, wala ta ni ambak sa advanced mathematics o kaha sa calculus. Nagsugod pa ta sa 1 plus 1. Dili ka ka-advance sa multiplication kung sa addition hagbong na ka. Dili ka ka-advance sa division kung sa addition wala ka kasabot. Dili ka kasulod sa grade 1 kung sa bisan sa kindergarten hagbong na ka. Buot pasabot, kining pagtuon sa pulong ug pag-ampo, pinaka-basic ni siya nagitudlo sa matag Kristohanon aron motubo sa pagkamatarong. Dili gani ka katuman kay tapulan kang dako. Walay bili nimo ang pagkakristohanon, naghulat na lamang ka sa kalaglagan na mao ang apostasiya. Ang ikaduhang pagkahulog sa apostasiya, repeated sin, the path to hardening, pabalik-balik na pagpakasala ang dalan sa pagpatiga. Mga tao na gamay og pagtanaw sa sala, human sa imong pagpasagad sa pagampo ug pamalandong sa pulong, unsay mahitabo? Unsay mahitabo? Unsay sulti sa Psalm 119 verse 11, basahon nato. Gitipigan ko ang imong pulong sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala batok kadimo. Kung ikaw magapadayon palapos sa pikasdunggan ang mga wali ug mga pasidaan sa pulong sa Dios, unsay mahitabo? Ikaw walay panagang batok sa temptasyon sa kalibutan. Ang atong hinagiban aron dili ta makasala walay lain kung dili ang pulong sa Dios. Magapuyo sa atong kasing-kasing. Apan ikaw gani nagpasagad, siniguro ang imong kinabuhi kay unsa? Compromiser. Unsay but pasabot aning compromiser? Basahon na to ha. Dubli hunahuna na tawo. Sayon og dali kayo mapakasala aron ibaylo ang kamatuoran alang sa kahupayan, comfort, kalibutanong kaibog, pleasures, worldly pleasures, ug pagka matugtanon, tolerance of sin. Mao kini ang mga tao na sayon ibaylo ang kamatuoran. Wala ko'y gana mangita og trabaho. Total, gisuportahan bitaw ko sa gobyerno. Uka, nabitaw ko'y igsuon na mosuportan ako, pamilya, para di mo mas komportable ang kinabuhing tapulan. Ayaw lang magpalit og bulpin, oy. Ayaw lang magpalit og paper clip o kaban paper. Kuhaon lang ko na sa trabaho. Total, daghan bitaw dito supply sa eskwelahan. Teacher bitaw ko. O nurse bitaw ko. Ayaw lang palit og gloves, wipes o alcohol pads. Kay sa hospital, makuha ra ko na. Unsay tawagan ang mga igsoon. Gikompormiso nimo ang kamatuoran tungod sa gamayng kaharuhay. Unsa pa'y tanaw lang Tanaw lang bitaw ko sa computer o porno. Wala bitay nasayod, wala nakabalo. Gamay ra bitaw ni siya, dili bitaw ni siya permi. Unsay tawag na imong gibaylo ang kamatuoran sa kalibutanong kaibog, worldly pleasures. Akong silingan ba kay bayot bitaw to siya? Apan matinabangon man to siya na pagkatao. Dili ko ganahan masakitan siya kung ako siyang sharean sa pulong. Basing mangluod pa lang siya nako. Sige lang kay musabot ra ang Ginoo sa iyang mga sala. Ampuan bitaw na ko na siya. Unsay tawag ana? Gibaylo nimong kamatuoran tungod sa pagkamatugtanon, tolerance, imong gitolerate ang sala. Usa ka kaunsa? Compromiser. Na ako'y kauban sa trabaho sa una,
Ingon siya sa ako, kinahanglan jud ko na musimba matag Domingo. Dili jud ko malimot og simba aron mahugasan ang akong sala sa tibuok semana. Pagka chickboy, unya tapulan pa og sayo pa og padanaw mahitungod sa pagsunod sa pulong sa Dios. Daghang klase na tao sulod sa simbahan nagkinabuhi og pagkahipokrito, nagkinabuhi sama sa usa ka compromiser, duplikara, nagsulob og maskara, sa gawas buutan sa pananaw sa tawo apan naaday gitipigan na sala, gamay ra bitaw na sala. Pero brother Mylix, maayo man na siya na tawo, matinabangon man na siya, daghan man na siya gitabangan na pobre, faithful man na siya maghahatag siyang tithes ug offerings, active man na siya sa buluhaton sa simbahan, daghan man na siya gihandulan na Bible study. Lagi, pwede sa gawas na makita imong batasan kay buutan, apan lagi na kay gitago na gitipigan nga sala. Nan, unsay tawag nimo ana? Di ba compromiser? Sa dihang musulti gani ka, gamay ra bitaw na siya na sala. Unsay tawag na? Compromiser. Sa diyang murason ka na, dili ko kahatag og panahon og kanang pamalandong matag-adlaw. Kaisa ra sa kwaan sa kasumana makahatag ko. Unsay tawag di mo na? Di ba compromiser? Brother Mylix, wala may perpekto na tao na to, oy. Sakto ka. Sakto jud ka. Kitang tanan makasasala, apan nagasulti ang Biblia na padayon kang magpakasala sa tago, bisag kabalo kang sala, padayon ka sa imong binuhatan na sayop, tungod lang kay walay na kay balo, o wala ka nakahatag og sakit sa ubang tawo, o kahagamay ra ni na buhat na sala. Para nimo mosabot ragi ang Ginoo kanako, total gasilbi bitaw ko niya, gamay ra bitaw ni na sala. Unsa ka? Nakaminos ka sa Ginoo? Gisayon-sayon nimong pagpakasala sa Ginoo tungod kay abi nimo mosabot ra siya, abi nimo sama siya sa imong pangunahuna, mo tolerate ra sa imong gamayng sala? Kagamay gudi ay sa imong pag-ila sa Ginoo, hipokrito kang dako. Sama ka sa kinaiya ni Judas. Padayon nagapamati sa pulong sa Dios, padayon po nagahimog milagro uban sa mga disipulo, padayon nagasangyaw sa pulong, padayon nagafellowship uban sa mga disipulo, apan di ay hipokrito, apan di ay gitnaay gitipigan na sala. Naay higayon na si Judas nagpakaron ingnon na maluluyon kuno siya sa mga pobre. Ngano kunong giusikan man kuno ang grabe kamahal na pahumot na gibubo sa babayi sa tiil ni Kristo. Kinumdum mo na sa storya na nay babae na nibubo sa tiil ni Kristo. Mas maayo pa unta ibaligya na siya kanang perfume kanang pahumot aron ang halin pwede mahatag sa mga kabus mo na gisulti ni Judas kuno. Ato nang mabasa sa John 12 verse 6 atong basahon. Gisulti niya kini, gisulti ni Judas, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kung dili tungod kay unsa dire kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta. Unsay but pasabot, treasurer siya. Ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Siya ang gisaligan na tigkupot sa kwarta ug sa simbahan. Apan permi siya mangupit niini para sa iyang kaugalingon. Kabantay mo, wala gani nakagamot ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing tungod kay permi nimo gipalapos sa ang pulong sa Dios sa imong dunggan. Walay panagang ug ikaw dali mahimong compromiser sa sala. Sama ni Judas, compromiser gani ka, padayon ka sa pagpakasala, repeated sins, kani ang dalan padulong sa pagkahagbong sa apostasiya. Ang ikatulong ang sa pagka-apostasiya, unsa man, hardening of the heart, pagpatig-a sa kasing-kasing, mauni ang espirituhanong punto, diin ang sala
dili lang gisubli apan gipanalipdan, gipakamatarong o gibaliwala. Niabot na ang punto na migahi na ang imong kasing-kasing na wala nakadutli sa wali. Nakubala na ang imong kasing-kasing ug ikaw wala na kay kahadlok sa sala kung dili imo pagani ning gipanalipdan ang sala, imong gipakamatarong ang sala ug imong gibaliwala ang sala. Sa unsang paagi gyud nagpagahi, pariha karon, dili ka ganahan maminaw. Gisultihan na ka sa Biblia na ikaw mamalandong sa pulong sa Dios. Ha? Atong basahon sa 1 Psalm 1:2. Pamatin mo ha, kay importante kayo ni. Kini nagtimaan na moabot na gani ka aning ang sa imong pagpasagad ug pagpakasala, unsay mahitabo. Miabot na ang punto, gikan sa pakigbisog ngadto sa pagkagahian sa kasing-kasing, gikan sa konbiksyon ngadto sa pagkawalay pagtagad. Buot pasabot ni tungtong nakagani sa pagpatigas imong kasing-kasing aning ang dili na ka madutlan sa bisang unsang klaseng konbiksyon sa pulong sa Dios. Ato ning basahon ang Ephesians chapter 4 verse 18b. Tungod sa pagkawalay alamag, tungod kay wala ka naghatagahin sa pagtuon sa pulong o sa pamalandong. Tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Tungod kay nagpasagad ka man sa imong pamalandong sa pulong, kay para nimo dili man ni importante. Unsay mahitabo? Nahimo kang walay alamag. Unsay sunod, nahimong kang tigas sa imong kasing-kasing. Sa ato pa, di ay ang pulong, pamati mo, na ay gahom sa paghatag panalangin kung imong sundon. Apan na po ni siya gahom sa pagpatiga sa kasing-kasing kung padayon nimong dili pagtagad sa unsang paagi. Ang pulong mura ni siya kutsilyo na mutusok sa imong kasing-kasing aron pagkonbiktar nimo. Kintahay, sige kag pamati matag Domingo sa inyong pastor na nagawali batok sa sala. Ang pulong magainsulto na siya tungod kay sakit kung makaigo. Pirmi na siya magatusok sa imong konsensya. Apan ang tawo, mao ni siya gitagaan na siya konsensya sa Dios aron maguol sa iyang buhat na sayop. Apan kung padayon nimong gibaliwala ang sakit tungod kay para nimo mas lami ang pagpakasala, moabot ang panahon na ang pulong dili na makadulot. Nganuman, tungod na kubalan na ang imong kasing-kasing. Atong basahon ng sumpay verse 19. Ug sila nahimong tiga, nahimo ng bato ang kasing-kasing, kalos sa ininglis. Mitugyan sa ilang kagalingon ngadto sa malaway nga paggawi alang sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugawan uban ang kadalo. Nakubalan na ang kasing-kasing tungod kay niabot na ang punto na imong kasing-kasing patay na, nakahimo nakagbuhat sa tanang matang sa pagpakasala na walay bisan gamay na kaguol. Kabalo mo mga igsuon ba, diri sa Amerika, daghan na kaayong mga batanon. Batanon pa kay mga 11 hangtod sa 15 years old, makahimo og buhat og violente na krimen. Nakoy nabasa sa news na tulo ka batanon, giatake nila ang tigulang sulod sa iyang sakyanan. Ilang gipasiritan og pepper spray ang nawong sa 71 years old na tigulang ug ilang gisipa kapagawas sa sakyanan. Tungod kay nabitik man ang tigulang sa iyang seatbelt, sa dihang gipadagan na ang sakyanan, nabira og naguyod sa siminto hangtod namatay ang tiguang. Namatay ang taon sa grabing kasakit. Sa dihang niatubang na sila sa husgado, walay gipakita bisan gamay na kaguol ang mga batanon. Nagsige lang noon og katawa. Kay abi nila exempted sila sa balaod tungod kay minor de edad sila. Pangutana, anong nakahimo man sila niini aning grabe na krimen? Tungod kay ilang konsensya patay na. Ilang kasing-kasing kubalan na.
maupod ang tawo ng kasing-kasing na himong kubalan tungod sa padayon pagsalikway sa pulong sa Dios, padayon sa ilang pagpakasala, padayon sa walay pagtagad sa pulong sa Dios. Nakoy sulti ninyo ha, o ginaot na inyong pamation pagmaayo. Niabot na gani mo aning ang sa pagkahagbong sa apostasiya kaning pagpatigas sa kasing-kasing. Unsay mahitabo ana? Hebrews chapter 6 verse 4, pamatia. Imposible na makahimo paghinulsol sa pag-usab kadtong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw na sila sa gasa sa langit. Unsay sulti diri mga igsuon, nakatilaw naman mo sa gasa sa langit. Unsay pasabot ni ana? Gitagaan mo sa pulong, gasa man na sa langit. Regalo man na siya, aron ikaw mag-usab. Pero imo bang gidawat ang gasa sa langit? Namati ba ka, pero imo bang gisunod? Nasakitan ka, pero milihok ka ba sa paghinulsol? Wala! Wala! Kay para nimo mas lami ang pagpakasala. Unsay pasabot sa nakapagkigambit sa Espiritu Santo? But pasabot, nakita nimo ang mga buhat sa balaang espiritu sulod sa simbahan. Di ba nakita nimo ang kausaban sa kinabuhi sa ubang tao na nitugyan sa ilang kinabuhi diha ni Kristo? Nasaksihan nimo ang mga sakripisyo sa uban magtutuo diha sa ilang pagpanilbi sa Dios? Pero ikaw, unsa may imong gibuhat? Nagpabilin ka sa pagpatiga sa imong kasing-kasing karon. Samtang buhi pa ka, gihusgahan ka na sa Diyos sa kamatayon sa kalayo sa impyerno, mintras buhi pa ka. Ha? Mintras buhi pa ka aning kalibutan na. Nagpaabot na lamang ka ng imong pisikal na kamatayon, aron didto ka magantos pagbayad sa imong sala, ngadto sa impyerno, hangtod sa kahangturan. Mutana mo, unsa di kagahi na sa imong kasing-kasing nga dili naman kamadutlan sa pulong. Atong basahon, Zechariah chapter 7 verse 11. Apan sila nagdumili sa pagtagad, umilingi pagpagahi sa ilang abaga, ug nagsampong sa ilang mga dalunggan, aron dili makadungog. Unsay pasabot, gibaliwala ang paghikaw sa balaang espiritu. Sa ato pa, permi na lang nimo gibaliwala ang paghikaw sa imong konsensya, ang paghikaw sa balaang espiritu. Unsay mahitabo, unsay pinakagahing bato sa kalibutan. Unsay pinakagahing bato, walay lain kung dili ang diamante, diamond. Unsay sulti diri sa verse 12, sumpay atong basahon. Gipagahi usab nila ang ilang kasing-kasing sama sa unsa? Sama sa diamante. Perti na jung gahiya aron dili sila makadungog sa balaod. Kinsa ning responsibilidad sa pagpagahi? Imo nang responsibilidad. Imong gipagahi, imong gipatigang, imong kasing-kasing. Wala man imo gitagad ang pulong. Ikaw, imo nang responsibilidad ang pagpagahi sa imong kasing-kasing. Ikaw ang hinungdan ngano ang imong kasing-kasing sama kagahi sa diamante. Ngano man, ikaw ang nagpagahi, nagpadayon, gibaliwala ang pulong. Mas maayo pa unta na nihawa na lang ka sa simbahan. Mas maayo pa unta na niundang na lang ka sa pagsimba kaysa padayon sa pagpakaroon ingnon na magtutuo ka na pirmi maminaw apan wala nagabuhat. Ang imong kasing-kasing, imo lang gihimo nakagahi sama sa diamante na walay bisang gamay na paglaom na maluwas. Kahadlok in tawon. Pamati ni umayo. Diri na ta sa ikaupat na ang sa pagkahulog sa apostasiya. Love for the world. Gugma aning kalibutan na.
Ang litag sa pagkabugnaw sa panilbi sa Dios kay ang gugma sa kalibutanon na butang. Unsa maning mga kalibutanon na butang, mga igsuon? Tanang butang sa kalibutan na makabalda sa atong panilbi sa Dios. Unsay example ana? Naghisgot ang Biblia sa 1 John chapter 2 verse 16 atong basahon. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, pamati mo ha, ang unod nung kahidlaw, ang tanan gikaibngan sa mga mata, ug mga tanan gipasigarbo sa tawo, dili kini sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Sa ato pa, unsa maning mga butang na atong gikaibgan, nindot na bag, nindot na balay, nindot na sapatos, nindot na kutsi, mapalit ang tanang gusto sa kinabuhi, makabakasyon kung asa gusto, sa Europe, sa Spain, okay, sa Amerika, sa asa pa, makatanaw og mahalon na concert, makakaon sa mga mahalon na restaurant, mahayahay ang kinabuhi na dili na magproblema unsay bayad sa kuryente, tubig ug uban pang mga bayro noon. Bisag unsang butang na inyong gikahinam, na inyong gitinguha na mahatag ning aning kalibutana, dili kana sa Dios, kung dili gikan kana diri sa yuta, sa yawa kana nagitanyag. Dili ta, pamati mo ha, maghandom na madato o mahayahay atong kinabuhi ining kalibutana. Ang atong handumon na gamiton ta sa Dios sa atong kinabuhi bisang sa atong kawadon. Pamati mo, kung ikaw pobre, ayog sige gunahuna na madato, mahayahay ug maadunahan. Ikaw dato, ayog sige gunahuna na mas madato pa ka. Ang sulti sa akong mama sa una ba kay sa atong nag-Bible study pamiingon siya, bisag wala tay kahatag, muhatag jud ta. Kabalo mo unsay tubag nako, kung dili ka kahatag sa dihang ikaw kabus pa, mas dili pa ka muhatag sa dihang ikaw maadunahan na. Nganuman, kay ang kwarta na ay gahum sa pagpataas sa pagkahakog sa tawo. Kung hakog kang daan sa dihang wala pa kay kwarta, mas muhakog pa ka kung makwartahan na ka. Kadungog mo anang panultihon sa una, pirmidyo na siya mabantayan ako na managad sa among silingan. Karon na nahimo na siyang adunahan, dili na kabalo managad. Unsay pasabot ni ana, nausab ba ang iyang batasan? Wala na usab iyang batasan. Ang tinuod, ang kinaiya niyang hakog sa una, ha? Ang kinaiya niyang hakog, nagpuyo na daan siyang kasing-kasing. Wala lang dayag na makita, kaysa diyang pobre pa siya, dili siya makahimong panghinambog. Sa dihang madato na siya, anaan na siya higayon pagpakita sa natural niyang kinaiya. Ang natural na kinaiya sa tao kay hambugiro, garbuso, mauna ang rason na kasagaran Kristohanon, pamati mo, gilikay sa Dios na mahimong dato, aron malikay sa kinaiyang garbo ug paghigugma sa kalibutanong butang. Magpasalamat ta kung kita gihimutang kabus kay naay tuyo ang Ginoo ni ana. Magpasalamat po ta kung gihimot ta sa Ginoong adunahan kay naapoy purpose ang Ginoo ni ana aron mahimutang manggihatagon. Apan dili ta magsigig handom. Dili ta magsigig handom na mas mahimo patang dato kay mao ni ang hinungdan na nibiya ang tawo, kasagaran tao siyang pagtuo. Si Dimas, kay nundom mong Dimas, nasa sinugdan kauban ni Pablo sa ministro, sa bulaton sa ministro sa pulong. Unsa may nahitabo, basahon nato sa 2 Timothy chapter 4 verse 10. Gibiyaan ako ni Dimas, mo ni sulti ni Pablo, tungod sa iyang
paghigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Unsay nahitabo ni biya si Dimas tungod kay nahigugma siya sa kalibutan. Mauni ang hinungdan daghang kayong mga Kristohanon kuno sa una, apan karon dili na makita sa simbahan. Subo akong kasing-kasing mga igsuon, nahagbong sa apostasiya. Mga suod pa kuna na mga higala, mga gitudluan sa una in taon. Apan karon dili na nimo makita sa simbahan, ngano man mas gigugma ang kalibutanon na kaibog. Pamati mo mga igsuon ha, dili ta permi maguul permi. Dili ta permi maguul aning mga sitwasyon sa tong kinabuhi. Tinuod na yung mga grabing mga pagsulay ug kasakit. Pero ipasidan-an naman ta sa Ginoo niana. Tagaan ta niya kusog kung kita magpabilin kaniya na musunod siyang mga pulong. Labi kay ni ka-importante mga igsuon na hinaot ko na padayon mo magasunod ning akong wali karon. Aron masabtan nato unsa gayud ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Unsa gayud ang pagkakristohanon. Dili lang kutob sa baba, dili lang kutob sa pag-fellowship, kung dili sa naay kainiton sa pagkaila, sa pagkuyog, sa paglakaw diha sa atong Ginoong Hesus. Mga igsuon, nangamuyo ko ninyo na magasunod mo ani akong pagtulunan karon. Ato ning ipadayon sa sunod natong kita, magampo kita. Labing gamhanang Diyos, wala ko'y laing iampo amahan, na masimba ang imong ngalan, madayeg imong ngalan, mailaka sa imong pagkaayo, matagamtaman ang imong gugma. Apan, amahan, kung pabilin silang nagagahi silang kasing-kasing, dili nila makita ang kalalum sa imong gugmag kaayo, amahan. Ang imong kalalum kadako sa imong grasya, amahan. Tabangin taon bala ang Espiritu, lamdagi taon, ablihi taon ang matag kasing-kasing na namati karon, aron ilang mapaubos ang ilang kaugalingon ug ilang makita ang kadako kahabog sa ilang mga sala. Dalaygon ka o Diyos ug simpahon ang imong ngalan. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga adlaw, mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.